Mayong adlaw, ang Dios magapanalangin. Human atong mahisgutan ang pagkawa sa panginabuhian ni Job, atong hisgutan karon ang pagkamatay sa napuo niya ka anak. Usa ka bugat nga panghitabo sa kinabuhi ni Job. Usa ka sakit nga panghitabo sa usa ka ginikanan. Ang mawad-an og napuo ka anak sa usa lamang kay gayon. Literal kanato nga adunay namatyan og anak isa or duha. Ang kamatayon nagrepresentar kana og disconnection sa atong anak. Adunay disconnection nga pisikal. Sa panahon nga manarbaho atong anak sa layo o mag-eskwela sa layo, dili na nato sila makita sa adlaw-adlaw. Dili na kita masayod sa unsa ilang gibuhat. Mga butang kana nga dili mo inaandan sa usa ka ginikanan sa diyang anaa pa ang iyang anak sa iyang poder. Aduna usay pag-disconnect nga mental, nga bisan tuod kauban nimo ang imong anak, apan di na nimo siya maistoryahan. Dili na mo surop silang una-una ang mga pahimangno o pag-amuma nga imong gihatag kanila. Kaduna na may nakabag-o nga layout silang una-una. Mga layout nga gituhuan nila nga sakto, mga layout nga gitanom nila sa ilang kaugalingon, nga pamati nila mas maayo kaysa sa imoa. Usahay, maski nun sa tong istorya o isugo kanila, dili sila mutuo o ilang kapilion, ang pagdula na lang sa cellphone. Aduna usay disconnection nga emosyonal. Ang atong mga anak usay mabati nato nga wala nay gugma. Makita nato nga grabe sila mokatawa pag abot silang barkada. Makita nato nga taliwala sa ubang tawo aduna sila kalipay. Apan sa pagsulod nila sa atong panimalay, ma-feel nato nga dili sila komportable nga mopahiyom kanato. Mga hiyas nga sakit alang kanato. Mga hiyas sa usa ka anak nga sakit sa pananawon sa ginikanan. Atong ipasa Dios ang tanan. Wala man kita mahimo ni ana, kay tao man lamang sab kita. Pinaagi sa atong pagpat sa Dios, ang Dios maghanay. Ang layo na to nga mga anak nga nag-eskwela o nagtrabaho, maprotektahan pinaagi sa atong mga pag-ampo. Mapandungan sa proteksyon sa gahom sa Ginoo. Sila magayahan sa mga pag-ampo nga atong ihatag ngadto sa Dios, kay ang Dios gamahanan man. Ug dili limitado ang iyang gahom sa distansya. Diya pa man sa mental nga bahin, ipasa Dios gyapon nato. Eventually, ang kaanayan sa Dios mupatigbabaw. Makita sa anak nga ang gisulti sa ginikanan sakto. Sa unsa nga pamaagi nga ang Dios maghanay ni ana, dili kana nato kontrol. Kung unsa man ang mga senaryo ug pangitabo nga ihatag sa Ginoo ngadto sa anak, iya kana ang tanan alang sa kaayuhan. Tungod kay mao man ang pagampo sa ginikanan. Usahay sakit ang mga pamaagi, pero mao kana ang sakto. Kay ang Dios sakto man. Bisan pa man diha sa disconnection sa emosyon, ang pag-emosyon nga problema, gugma ka na siya, sama ka na sa tanom. Ang tanom sa gamay pa kinahanglan habukan at imanan ug bubuan. Ingana usab ang pag-create og relasyon ngadto sa anak. Sa matag adlaw kinahanglan kumustahon nimo siya, halugon, halukan, kay mao man kana ang ikinahanglan kaniya nga mga pagtambaya ug pag-amuma. Eventually siyang pagdako, iya ka na makita ug mahimo ka ng pundasyon sa iyang pagdako ug mahimo ka na niya nga maayong tilibad-on nga mobati siya sa pagtuog pagsalig ug paghigugma ngadto sa iyang ginikanan. Iya ang tanan sa Dios, walay ato. Atong ihatag sa Dios ang tanan, kay siya man ang tag-iya sa gugma, siya ang tag-iya sa kalinaw ug siya tag-iya sa kalipay. Ang atong mga kahadlok ihatag nato sa Dios, kay tubagon ka na niya sa kang komportable nga mga paagi nga ikalipay nimo. Ang Dios magapanalangin.